Oh, palihog ko. Kinsa tong tagiya ning pantiha kinsa na wadag panting ani nga nay buwak-buwak nga pink green sagol yan apoy kani gray color. Dahing lupad are kusog mungod hangin god. Na o kamo taga Nubo da pero hangir ninyo kay hindi mo lupad. Matay. Oh. Palihog ko kay maot yung panahon hangin-hangin dagom-dagom nya. Hinlupad ari ang mga gitrabahoan. Oh, daw ko banda na mo ni nakakita. Oh, dah. Palihog ko. Oh, kusog kay hangin nawa. Oh, saka kusog yung hangin, guys. Oh, kusog yung hangin dire. Oh, palihog ko. Naay ning lupad nga panti dire sa tungod sa kusog sa hangin. Oh. Ato ang i-check og ging lupad ba jud ni siya og ba jud ikuha ba jud tuyo atong i-check. Oh. Check na lama. Dia wa man guna dia wa man ada gihangir diri mana dere oh. Ya buto na guys, di ka nagahawad sa panti wala nakuha. Bagong nilabhan man guys. Oh, hinlo kayo guys, bagong nilabhan. Bagong laban agi kan din lupad ato. Lupad di sa dito guys. Lupad. Bisam na lupad dapat. Kanang usa man murag guwang kaya usa. Bulingon man ang usa. Ano usa ba? Bulingon man ang usa. Wa ano isa kay lupad nagikan ato ta, gikan na di tinodo na sangit na diha oh. Oh, nasangit nang nay wire ha. Dara guys, yung lupad guys. Na murag kani pantihan ni murag pangkatuog niya pantiha. Wala to ani ito to guys. Ayo bola. Pwede yang ngire play. Wala tang na kay. Oh, play ko taga Nubo, naman kanay taga Nubo makakita ni. Play ko claim ring atbang ra pud sa inyong kuan, sa inyong mall. Ya, play ko claim are kay kami mauwaw pud mi dong may reklamo mi si guard. Wow, pudadag pante. Tinuod basig maot mo na huna ha, gikuha naman di taon mi ingani bisag ingani mi. Wa sudah to dai ara. Manyakis mi di mi manyakis pagkatawo. Wa sudah to pita. Asa pita? Wa kay mga kauban ra. Oh, nalagay mo na ng panghangir oh na. May mga kauban oh. Atong ijom. Ijom na to ha. Ijom to. Oh na, ha, mao ni mga kauban na jud. Ha. Sige. Paano po na di ini ingog bugal-bugal ning among vlog. Paano na ibahibalo ra mga tarungan ni jug hangir kaya. Na di magpanti ani og mahurot ninyong kuan. Hangin-hangin ba daron? Nang lupad di man panti guys tungod sa kusog hangin guys. Kusog koy hangin. Na kani amo di ni ingog gara-gara ning among vlog, ang concern namin ninyo. Og nay mo claim are, wa man po ni mo hugaw-hugaw Da kuan ra po ni amo. Salamat kini mo kay among gihay-hay na are. Gihay na mo tarong. Kani, baliw ko di ni ingog bugal-bugal ning amo Kuan ra mo concern namin. Tarungan nyo hangir kay nana, klaro kay kauban-uban na. Anto. Na klaro kayo na. Mo na. Sige. Salamat. Nubo taga Nubo ha. Pag amping mo sa inyong bante. Okay, wasig abot na mutabok na kalturas. Sige, salamat. Klaro kay nawong ano saman ikaw kakuha de. Kita kay hinglupad na dito. Hinglupad. Sige.